Mga ka-farmers, na ako'y tip ug unsaon pagpili sa maayo nga inugtalanom nga paka. Una, ang top cut seed piece o ang nabilin nga paka pagkahuman sa tapas. Makakuha kaniya na og 8 hangtod 12 kalaksa per ektarya. Ikaduha, cutback o ang pagpagupod. Makuha kana gikan sa 5 hangtod 6 kabulan gikan sa pagtanom o tapas. Makakuha kaniya na og 25 hangtod 30 kalaksa per ektarya. Ug ani ang tip ug unsaon pagpili sa maayo nga paka. Dapat na ay 2 hangtod 3 ka mga himsog nga mga mata depende sa variety. Ikaduha, dapat palareho ang gidagkuon. Ug ikatulo, dapat himsog ug walay balatian. Ug aniya usab ang recommended pattern ug unsaon pagputol sa paka, mga ka-farmers. Nakita nato nga naay A ug B. Kung ikaw akong pangutan-on ka-farmer, asa ang imong piliun? Ang insakto nga tubag ni ana ka-farmers mao ang letter A. Ang rason ni ana mao ang ilalom nga bahin sa buko sa paka mao'y serbing pagkaon hantod mutubo ang mata. Maunang sayop ang letter B tungod kay walay pagkaon ang ilalom nga bahin sa mata. Ug diha lamang kutob, mga ka-farmers, ug hinaot na kamoy nakatunan. Daghang salamat.